Holy people, make a joyful noise unto the Lord our God. Sing and shout, sing and shout. Holy people, let us magnify the name of the Lord. Lift him high, lift him high, all the heavens. Lift him high, all the earth. Lift him high, all the nations. Lift him high, all ye lands. For the Lord our God is holy. Our God is holy. The Lord our God is good. The Lord our God is worthy. For the Lord our God is worthy of our praise. For the Lord our God is worthy of our praise. Yes, hallelujah. You are worthy to be praised, Lord. Hallelujah. Clap your hands. Clap your hands. Holy people, make a joyful noise unto the Lord our God. Sing and shout. Sing and shout. Woo! Holy people, let us magnify the name of the Lord. Lift him high, oh lift him high, all the heavens. Lift him high, all the earth. Lift him high, all the nations. Lift him high, all the earth. For the Lord our God is holy. Yes, you are holy God. Hallelujah. The Lord our God is good. The Lord our God is worthy. For the Lord our God is worthy of our praise. For the Lord our God is worthy of our praise. Lift him high, lift him high, all the heavens. Lift him high, all the earth. Lift him high, all the nations. Lift him high, all the earth. For the Lord our God is holy. God is holy. The Lord our God is good. The Lord our God is worthy. For the Lord our God is worthy of our praise. For the Lord our God is worthy of our praise. Yes, hallelujah. You are worthy to be praised, oh God. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Takot kayo sa mga pagdahin ko, Diyos. We are victorious. Amen. Amen. Hallelujah. We are victorious through the blood of the Lamb, by the word of our testimony. We have overcome, and have been put a stands against us.
Ginoo. Nakabaton kami Ginoo kadaugan. Nakabaton kami kaluwasan Dios. Salamat Ginoo sa imong gibuhat nimo dito sa krus sa Kalbaryo. Amo kayong hinumduman kanunay Ginoo ang imong mga pag-antos. Hallelujah. Pinaagi sa imong mga pag-antos o Dios. Nakabaton gayud kami kasiguruhan sa kinabuhi. Paglaong sa kinabuhi ni kung giandam Ginoo diya sa langit. Ang kinabuhi walay katapusan sa matag usa ka namo. Panganduyon gayud namo Ginoo. Ang imong giandam mo Dios sa matag usa ka namo. Ang kinabuhi walay katapusan. Ang katagbawan sa among kinabuhi diha naon sa langit o Dios nga imong giandam. Hallelujah. Oh, we bless your name, Lord. Hallelujah. Continue to worship the Lord. Dahil ka karoon ang Diyos nigsuon. Takos siya sa mga pagdahig. Takos siya sa atong mga pagpasalamat tungkol kay siya ang tinugdan sa tanan. Siya ang tag-iya sa atong kusog, sa atong kinabuhi. Siya nagahatag ka nato og libre nga hangin nga atong giginhawa. Wala kay rason nga dili kita mo pasalamat umuday kaniya. Hallelujah. I will bless the Lord at all times, Lord. Sa tanang higayon, sa tanang adlaw, ikaw ang among pasidunggan, O Diyos. Ikaw ang among simbahon, O Diyos. Tungod kay among giilang nga ikaw gayud ang buhi nga Diyos. Ang Diyos nga nagmadaugon. Hallelujah. Ang Diyos nga gamhanan. We worship your name, Lord. We adore your name, O God. Hallelujah. I will bless the Lord at all times. Yes, God. And I will bless his holy name. For the Lord is good. For the Lord is good and is worthy to be praised, and I will sing to him a brand new song. I will bless the Lord, and I will bless the Lord at all times. And I will bless his holy name. For the Lord is good. For the Lord is good and is worthy to be praised. And I will sing to him a brand new song. Hosanna, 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 Hosanna to the King of Kings, and hail to the mighty one, the Lord of Lords. We lift our hands to you, the great I am. Hallelujah to our God and King. I will bless the Lord at all time. Once again. Yes, hallelujah. So, pinitupi sa tungkulungan Diyos. Yes, God, hallelujah. And I will lift your holy name. For the Lord is good. For the Lord is good. Yes, Lord, maayagay ka sa mga kinabuhi, O Diyos. And I will sing to him a brand new song. Hosanna, Hosanna,
my King of Kings, you are the King of Kings. Hail to the mighty one, the Lord of Lords. We lift our hands to you, the great I am. Hallelujah to our God and King. Oh, hallelujah to our God and King. Hallelujah, hallelujah to our God and King. There is none like unto you, my Father. Yes, Lord, there is none like you, Lord. Holy and righteous in all, there is none to compare with your majesty. Yes, hallelujah. Upon my voice, all your name, oh Lord, I will call. There is none like you, Lord. There is none. Atong kinigisong atong buhay na Diyos. Yes, hallelujah. And holy and righteous in all, there is none to compare, none to compare with your majesty. Upon my voice, all your name, oh Lord, I will call, and I worship you, and I worship you. Come on, worship the Lord. Lord, I worship, yes, hallelujah. Precious Lamb, Jesus, Lord, Son of God, and I worship you. Lord, I worship you. For you alone, our God. There is none like you, Lord. There is none like unto you, my Father. Yes, hallelujah. Holy and righteous in all, there is none to compare with your majesty. Upon my voice, all your name, oh Lord, I will call, and I worship you, and I worship you. Yes, hallelujah. Lord, I worship you. Precious Lamb, Jesus, Lord, Son of God. Come on, worship the Lord, and I worship you. Lord, I worship you. For you alone, our God, and I worship you, and I worship you. Atong taas atong mga kamot, atong buhay na Diyos. Yes, hallelujah. Precious Lamb, Jesus, Lord, Son of God, and I worship you. Lord, I worship you. For you alone, our God, and I worship you. Kay Dios Ikson, Ihog siya sa
ako'y nabubuhay. Ako'y nabubuhay upang purihin ka. Yes, Lord. Kami nabuhay at ikaw pasidunggan, O Diyos. Hallelujah. O sambahin ka, O Diyos. Sambahin ka, O Jesus. Ako'y nabubuhay. Ako'y nabubuhay upang purihin ka. Yes, hallelujah. Sambahin ka, O Diyos. Sambahin ka, O Jesus. Ako'y nabubuhay. Ako'y nabubuhay upang purihin ka. Ako'y nabubuhay. Ako'y nabubuhay upang purihin ka. Ako'y nabubuhay. Ako'y nabubuhay upang purihin ka. Yes, hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Dalaygon ka, O Diyos, sa walay katapusan. Aduna gayo'y rason, Ginoo, nga kami ani apa buhi pa diri sa kalibutan, O Dios. Aduna kay purpose sa matagusa kanamo, Ginoo. Aduna kay katuyuan sa matagusa kanamo, O Dios. Hallelujah. Nga ni apa kami buhi pa kami, O Dios, aron kami mo alagad kanimo. Aron kami mo simba kanimo nga matinud-anon gayud, O Dios. Hallelujah. Simbahon kanamo, gaydon kanamo, O Dios, diya sa espiritu sa kamatuoran. Dili ka makita nga Dios. Apan makita na mo ang imong gibuhat, O Dios. Hallelujah. Nga ikaw buhi gayud. O gamhanan nga Dios. Hallelujah. Ang kalangitan ug ang kalibutan, O Dios, among makita nga aduna gayud tinubdan. Aduna gayud magbubuhat ni ining tanan. Ug mao ka na, O Dios, ang Dios nga among gisimba karon. Hallelujah. Buhi ug gamhanan ka nga Dios. Tapos guide ka sa mga pagdaig sa imong mga katawan, O Diyos. Hallelujah. Salamat kay Ginoo sa dako nga pribilehiyo nga niya kami karon. Nakadaig sa gamhanan o balaan o kahibulungan nga pangalan nga mao si Ginoong Hesus. Amo gayud i-grab, Ginoo, ang opportunity. Hallelujah. Samtang buhi kami, mualagad gayud kami kanimo simba. O mupasidungog kami kanimo, Ginoo. Tungod kung kami patay na, dili na kami makaalagad kanimo simba kanimo. Samtang buhi kami, O Dios, amo gud ka pasidunggan galagaran nga matinud-anon. Salamat, O Dios. Hallelujah. Kay ang tanan namong gibuhat, O Dios, naka-record kini sa basahon sa pinuhatan, sa basahon sa kinabuhi. Wala gay makawang sa tanan, Ginoo, nga among gibuhat alang sa kahimayaan nimo, O Dios. Hallelujah. Salamat, O Dios, nga usa kami, Ginoo, nga gipili nimo, O Dios, nga mahimong magdadaig sa imong pangalan, O Dios. Hallelujah. Salamat, O Dios, sa dako nga pribilehyo nga usa kami nga pinili nga makasulod diya sa imong ginarian ug magkadawat sa kinabuhing walay katapusan. Hallelujah. Ang mga butang ni kalibutan temporary lamang. Apan diha sa imong presensya hantod sa kahanturan. Hallelujah. Dalaygon ka, O Dios, sa walay katapusan. Bisan pa man sa imong mga pulong karon nga imong giandam, O Dios, alang sa imong mga katawhan. Nga kanunay ka, nagapasidaan ka namo, nagapahinumdum ka namo, ug nagalig-on ka namo pinagi sa imong pulong. Nga panganduyon gayud namo ang mga langit ng mga butang kaysa mga langit nun
nga among mga makita. Salamat sa imong mga pulong, O Dios, nining oras nga kabuntagon. Dalaygon ka, O Dios, sa walay katapusan. Ang damang among mga idulungog. Ang espirituhano na mong mga mata. Ang among makita gid ang mga kahibulungang butang nining gibuhat, O Dios. Salamat, Amahan, sa imong pag-abri sa among mga idulungog ug kasing-kasing nga dili gay makawa nga mga pulong nga among mabati, Ginoo, kundili amo kini mahipisok sa among kasing-kasing ug amo kini gamiton sa matag adlaw namo sa among pagkinabuhi samtang sa among paghulat sa imong pagbalik, O Dios. Salamat sa imong mga pulong karon. Dalaygon ka, Amahan, sa walay katapusan. All the glory, praises, adoration, and thanksgiving belongs to God. Hallelujah. Everybody say amen. Amen. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Makalikod lang ka na. Praise God. Check, testing, praise. Oh. Mayo bang Diyos, Ikson? Hello, check. Praise. Check, testing, praise. Hello, check, testing. Check, testing. Check, testing. Check, testing. Praise, praise, praise. Praise, praise, praise. Mic check. Isa na po. Wala. Amen. Adlaw karon sa pagmaya. Amen. Unang ayaw pagsubo-subog soon. Kay basin bayag malkan sila gihapon ka. Kawang ray mong pag-anhi kung magsubo-subo ka. Amen. Ang kasubo isa likoy na. Adlaw karon sa pagmaya. So, dalaygon ang buhay nga Diyos. Nining matang mga kabuntagon. Napadalanginan bata sa mga alawiton magsoon. Mga panagdaig nato dahil sa tumbuhay nga Diyos. Padalanginan bata. Nabay tao diri ha. Padalanginan bata Ikson. Ay na po ay alanganin. Oh, dalay ko ng buhay nga Diyos. Nasayad kong ang Diyos, nasayad yun nga napadalanginan yun mo. Kitang tanan. Amen. Bilang kay mo, kitang tanan sa mga alawiton. So, mga Ikson, nasayad naman yun mo. Sa bahay na ako diriya. Anong mitindo ko diriya. Gihagit mo na ako. Kansang isog ya. Mubarog. Ngani. Mupadayag. Kung yun sa kapag pagatiman nga sa tumbuhin nga Diyos. Yun sa kanya pagkamuma. Yung sa kanya pagpakita milagro. Amen. So, kinsa man ang nabuto-buto na diya ang adugan, ipadayag na Ikson. Samtang may panahon pa, pasalamatin ang Ginoo Ikson. Amen. Kasama mo na. Praise God, no? May buntag din sa tanan. Di pa na ako kawang ng pagpasalamat sa tumbuhin nga Diyos. Kahit ako kayong pribilehiyo nga kanang pasalamatan din siya ba nga makatindog ko diri aron kanang so tibitan ako kung sa siya kamayon sa kinabuhi. So dili lang po sa akong kinabuhi pati sa life sa akong pamilya o kanatong tanan. Amen. Amen. Pasalamat ko sa tumbuhin nga Diyos kay tungod siya nagalugay pa din sa ato sa kuha o taas ng kinabuhi nga karon nakamata pa dyan o naka-attend sa akong panimbahon sa iyang pagkamaayo sa iyang blessings ngayong gihatagan ako sa tanang sa iyang paghigugman niya kanato sa labi na sa hangin niyang gihatag ako na kay nga aton dapang pasalamatan kay kung walay hangin na wajud ta karon ug mahal pa kay oxygen, di ba? Amen. Amen. So, dako kay kog pasalamat sa tumboy nga Dios kay sa nag-work na magsugod dito sa kanang
Esmeralda, pero kana siya is kanang bali ang among amo is nagaano siya siya ang supplier sa mga tambal dito sa mga pharmacy, botika. So ako nga kanang bali ihang ano sa kanang marag tawagan na nga kanang right hand ana. So ay daghan man mi pero kanang ang uban sa balayra. So pasalamatan ako kung buhing ang Dios kay tungod sa kanang wala pa bitaw kag experience nga ng mga papeles kanang sa mga papel nga dapat kanang process muna kung dako nga pasalamat gitagaan ko sa Ginoo o kanang kaalam ba nga kanang ano bitaw magaydan ko niya nga kanang mo ang buhaton ana og labi na po sa tanan akong kauban dito sa amoang trabahoan. 5 raman mi apila mo ang amo ni upat. Salamat ko ba kay tungod sa kamay sa atong buhi nga Dios kanang wala bitay isa sa amo nga kanang dili Kristohanon. Tanan jud mi Kristohanon noong mao kanang magkasinabtanay mi dito nga magplano mi mag-schedule mi kanang sharing apila mong amo nya. Amen. Muna kung kanang dako jud kayo pasalamatan ba kay kisa gawin ka ng tagsara joy amo nga mo join sa kanang iya mga trabahante. Tagsara joy amo nga kanang munagturing bitaw niya sa trabahante kay pamilya na po. Manang gitaga ay pasalamatan ako tong buhi nga Dios kay gihika po niya ang heart sa mong amo nga kanang mo share siya sa mo about sa iyang ano niya kanang sa among kauban nga napod siya mahatag nga advice ana bitaw manang salamat jud kayo sa Ginoo kay siya always nag-provide sa mong miskan sila nagabiyahe-biyahe palayo jud sila sa disgrasya o kanang miskan kanang panagsabi ta ko makatod diri kay tungod kanang late lang ba pero ginapasimbag ko sa kong amo nga lakon na late naman mo ano ko nga ay sunod na lang kay na late naman gud ko. Kaya sa ano lang magtanaw sa live, kung mag-live sila. Maliana ba na, kanang murag magsalig na manoon ko kanang live bitaw. Masindot na dito magkakita ay, kanang mag-uban-uban dito ba. So, pasalamatan ko na sa buhay ng Diyos. Kaya kung amo, di dito siya mabawal kung ang say kanang bulahaton dere, mo attend. Siya pagaling ingon nga, huy, pagsayo mo taog maha, aron masayo mo, ihatod ta mo. Kisa gawin ka ng amo, bitang nga mana, giinang gina ko siya ganina nga. Kasi makabusay nga, kanang dili man na niyo trabaho nga ihatod ni. Na-bless ko sa gito bag, kaniana siya nga, lagi, di na ko trabaho nga, ihatod ta mo, pero trabaho na ko sa Ginoo nga ihatod ta mo. Ay ko nga, hala, nindotan nga kanang, daw sa jud niya ba nga, di niya ginalantang ang ihang kagalingan bitaw nga taas jud. Kanang ginalantang gyapon niya kagalingan nga kanang unsa na siya kanang tawagan na. Basta muna pasalamatan kay ko sa Ginoo nga gitagaan siya og kanang may kasing-kasing nagkasinabtanay mi sa among trabaho. Bisan kanang ako pinakamanghuran dito, pero nadungan yung pinakamanghuran dito na ako. 14 itong last, pero pasalamat ko kay kanang ginatudluan pa bitaw na mo. Kay bali, sila, nagabiyahe-biyahe man, so, biyahe San France. Ako rin mabilin sa duha ka balay. Bali, kanang gusto ko nila pa ubanon ko dito, pero ako ni ano ba nga, dili lang ko ay kay kanang kapoy, syempre kapoy ang magbiyahe niya. Di po ko kanang murag sa bitaw sa pang lawas ng sakyanan, layo kang biyahe ba. Mo to ni sugot ra pud ako ang amo nga kanang dire ako. So, unsa man pud siya nga salig siya nga makaya ra pud akong balay. Kaya ako ra man pud niya, papilain trabaho ba kana lang sa mga bulak niya. So, salamat ko kay sa gamay bitaw nga butang nga mahimo. Kanang i-appreciate jud niya ba
Muna kanang nindot sa iyahang gihatag sa inyo. Oo. Pasalamat po ko nga sa Hagar Company is kanang ma-bless ko jud ba nga di lang siya sa maging blessing kundi sa ubang tao. O kanang gamiton jud siya sa Ginoo nga blessing sa tanan. O ako balik na daw himaya diha lang sa buhi nga Dios. Amen. Amen. Praise God. Isa pala ison. Isa na lang yun. Isa na lang yun. Apa ba? Wala na. Hindi na natagpulong sa Diyos. So, atay sa ito itong unahuna akong kasing-kasing. Okay, so wala naman tayo limutindog, kay murag pwede manugaya kung tawagon. So, panahon na usap, aron nga mamati ta sa pulong sa Ginoo. Kaya itong oras, late ba na 5 minutes, okay? Alas 9:20, okay? Panahon na usap nga atong paminaw ng pulong sa Ginoo. Salamat sa naghatag og testimony aron nga pasalamatan ang atong buhig nga Dios nga labing gamhanan aron nga ato ang appreciate kung sa siya kamaayo sa atong kinabuhi. Matagos sa kanato, we need to please and thanks to God. Ito kay wala nagkulang ang Ginoo sa ato ang mga magalingon, di ba? Amen? Walay pagkulang o wala gyud nagkulang ang atong Dios atong gilagaran ganis sa ato ang makinabuhi. Okay? So magatindog kita sabtang ato ang basahon ang ato ang teksto mensahe nga atong paminawon karon diha sa Lucas kapitulo 14. Lucas kapitulo 14 versikulo 25 ngadto sa 33 kini. Mao ni ang message sa pagwali po dito sa place last Sunday. Diri ay wali po na ko ni share na ko. Okay, Lucas kapitulo 14 versikulo 25 ngadto sa 33. Sumala pa sa gisulti ni Jesus Christ dinhi ingon sa dinaa dihay dakong panon sa mga tao nga miguyod kang Jesus o miatubang sa kanila o mingon kinsa kadtong moari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan o ginahan sa iyang asawa o mga anak o mga igsuon ingon man sa iyang kaugalingon dili mahimong akong tinun-an o kinsa kadtong dili mo pas-an sa iyang cross o mosunod kanako dili mahimo nga akong tinun-an. Kung usa kaninyo naglaraw pagtukod og turi, tun-an una niya kini og iyang bana-banaon pila ang magasto aron pagsuta kung may igo ba siyang salapi nga ikapahuman ini. Kay kung dili kini niya buhaton o niya dili mahuman ang turi tapos niya ikapahimutang ang patukuranan biyay-biayon unya siya sa tanan nga makakita sa gisangputan. Og moingon sila, kining tawhanan nagpatuga-tuga tukod og turi. Apan dili di ay maghuman ini. Unang usa ka hari nga may 10,000 ka sundalo makigubat batok sa laing hari nga may 20,000 ka sundalo, iya unang tun-an og hukman kung makasukol ba siya sa maong hari. Kung dili siya makasukol, magpadala siya og mensahero sa pagtagbo sa maong hari samtang katua pa siya sa layo aron makigsabot-sabot alang sa kalinaw. Sa samang paagi, pagkaagi walay bisan kinsa kaninyo nga mahimong akong tinun-an, gawas kun iyang biyaan ang tanan nga anaa kaniya. Magamputa. May gugmaon nga Dios ug halangdon nga Ginoo. Lord, ani ano sab kami aron nga magapamati diha sa imong pulong Ginoo.
Salamat o Dios sa kagayunan nga kami imuha pangitagaan o bagong adlaw, bagong mga oras nga miabot kani kanamo nining adlaw sa Domingo, Lord. Salamat kaayo nga kami nakadaig panganak kanimo samtang kami uli pa nining kalibutan. Lord, salamat kaayo nga sa diin ini maorasa o Dios makadugog na usab kami diha sa imong mensahe nga imong ipaabot ipadayag kini kanamo o Dios aron Ginoo nga kami magpabilin nga maalagaron ganha kanimo. Magpabilin nga adunay pagtuo, pagsalig ganha kanimo ug makahatag og panahon ganha kanimo o Dios. Salamat kay Lord nga matuluan kami nining maorasa diha sa imong mga mensahe pinaagi o Dios nga among madungog kini amo kining tagaag pagtagad o Dios aron Ginoo sa dihang mianhi kami niining lugar o place, Lord, niining nga tigumanan Ginoo. Dili makawang among pag-anhi o Dios, kundi dili mapunoy nung gabi diha sa imong mga mensahe. O diha sa imong presensya Ginoo. Salamat ikaw padayon nga tudlo gani kanamo sa matag usa namo ka mga kinabuhi ug kaugalingon Ginoo. Thank you so much, Lord. Maghari ka diha sa imong mapangunaw o sa imong makasing-kasing. Kaya dapat ang kaaway magpahilabot gani kanamo nining mga asa Dios. Ikaw gyud ang among tagaag pagtagad Ginoo. Aron Ginoo magpadaogon kami sa kanunay sa diin sa panahon nga kami mugahin ug panahon nga nakinimo sa pagpamalandong ug sa pagpaminaw sa imong pulong. Salamat kaayo ang tanang kaduganan diha lamang kanimo sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Maayong buntag sa makausapa kanadong tanan. Maayong buntag. Okay. So, ang mensahe nga ato ang pag-atun-an karon mao kini ang Lucas kapitulo 14 bersikulo gikan sa 25 ngadto sa 33. Mga gikinahanglan aron nga mahimo kang tinuod nga tinun-an. Amen. Adunay dapat nga pagabuhaton aron nga pagatawgon kita nga tinuod nga tinun-an. Sa asa kang kinsa ta dapat nga mahimo nga tinun-an. Siyempre kang Ginoong Hesukristo. Amen. Kaniya lamang kita musunod. Ha? Pero dili tanan nga tinun-an lagi tinuod na nga makristohanon or magtotoo ba sa tuang Ginoo. Wala nagapasabot kung tawgon kang tinun-an tinuod na ka nga kristohanon o niluwas ba. Kay gali dinaa sa John chapter 6 or Juan kapitulo 6 bersikulo sa sa verse 60, okay? Starting from versikulo 60, mabasa nato dinaa nga daghan kaayo ang mga tinun-an ni Ginoong Hesus nga wala nagimisunod gana kaniya. Mi laylo, mi pahawa, wa na gyud mi uban-uban nga na kan Jesus Christ kung sa hinungdan. Kaya tungod kay nakasulti og mensahe si Jesus Christ og bugat kaayo. Ug mo na ang hinungdan nga mipahilayo sila kang Ginoong Hesukristo. Mo po na karong panahon nga pag once nga ang tao makadungog og lisod kaayo sabton or maigo sa pulong sa Ginoo, di na mo balik sa pag-alagad sa Ginoo. Kay mo lagi na ingon pa ni Pablo, mabot ang panahon nga ang tao o ang mga tao mamili sa ilang kagustuhan. Kana bitong gusto nila nga dili sila maigo sa mensahe sa Ginoo. Ha? Musimba sila, pilion nila tong mga mensahe, nakatungganahan lang sila. Pero kung maigo sila sa pulong sa Ginoo, bisag wala giigo og tuyo, mismo ang pulong sa Ginoo mo'y nagsulti, dili na magluod na hinoon o di na malagad sa Ginoo. Mo po na tiniya karon sa Juan kapitulo 6 bersikulo 60 ngadto sa 66 ang mabasahon kini.
Daghan sa iyang mga tinun-an ang nakadungog ni init mingon. Isod kaing dawaton kining pagtulun-ana, isabay makasabot ini. Mo ni mga tawhana hanggang nagsunod-sunod kay Jesus Christ, katubitang sikumel ka mga kalalakian nga gipakaon ni Jesus Christ, wa pay lapot sa pag-ihap sa mga kababainhan. Mao ni sila. Kay diha before pa sa itong ibasa, gani diha sa verse 1, yan na tumabasa, gipakaon ni Jesus Christ ang 5,000 ka mga kalalakian. Mao ni sila ang nagsunod-sunod kang Jesus Christ. Sa 61, ingon sa dinia, bisag walay nagsulti kaniya, naibalo sa Jesus nga nagpagulbol ang iyang matinun-an bahin niini. Busag giingnan niya sila, nakapabugnaw ba kini sa iyong pagtuo kanako? Pananglit makita ninyo ang anak sa tao nga mukaya balik sa iyang gigikanan. Mabugnaw ba lang gihapon kamo? Ang naghatag kinabuhi mo ang Espiritu sa Dios. O dili kini mahimo sa ulod. Pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo, mabatunan ninyo ang Espiritu nga naghatag sa kinabuhi. Apan pipila kaninyo dili manuo. Naibalo sa Jesus sukat pa sa sinugdan kinsay dili moto o kinsay magbudhi kaniya. O midugang sa pag-ingon mauman gani nga isultihan ko kamo nga walay makaari kanako, gawas kun itugot kini samahan. Tungod ini, daghan sa mga tinun-an ni Jesus ang mibiya og wala nagayon mokuyog kaniya. Usa mingon sa 12 ka tinun-an o kamo mibiya ba usab kamo kanako? Si Simon Pedro mitubag kaniya, Ginoo, kinsa may among kapaingdan ana kanimo ang mga pulong nga naghatag o kinabuhing walay katapusan. Nagtuo kami og nasayod nga ikaw mo ang balaan nga may anhi gikan sa Dios. Si Jesus mitubag kanila, dili ba gipili ko man kamong 12, apan yawa ang usa kaninyo. Amen. Referring to Judas Iscariote. O niya, ang mga tinun-an ni Jesus Christ gawas sa 11 o 12, pinapabilin pa man kay si Judas Iscariote, at ito pa man sa pinakaulaki katubit ang gibudhian niya si Jesus Christ. Daghan ng mga tinun-an ni Jesus Christ nga mibiya ng anak kaniya. Mao lagi na kung ang motibo lang jud sa tao o ang mga tao nga misunod sa ngana ni anang tawhana o ngana kan Jesus Christ, tungod lang ba sa pagkaon kay nakita nila nga kini tawhana mo pakaon kanato mabusog gyud tani ini. Or butang ba nga ilahang gitinguha lang. Dili jud ka maglampos, dili jud ka magmulahutay. Kung ang motibo nimo dili si Jesus Christ, amen. Kung ang motibo nato tungod lang kay miadto ta ni ana nga dapit kay tungod kay madato bata, tungod ba kay makabutang ta o makakaon ta, dili jud na maglampos. Amen. Kaya wala ta nagalantaw og nakapokus din na akang Ginoong Hesus Kristo. Amen. So, ang gikinahanglan aron mahimong tinun-an ato kining pagaisgutan karon, adunay mga pipila ka mga punto nga ato pagaisgutan karon makaigsunan. Ha? 3 ka punto ato pagaisgutan karon. Basa na to 25 sa atong teksto sa Lucas kapitulo 14 versikulo 25. Sugod kini sa 25. Dihay da kung panon sa mga tao nga mikuyog kang Jesus og miatubang sa kanila og mingon. Sa diha daghang mga tao kaniadto nga mikuyog na kaniya. So, miatubang si Jesus Christ nga na kanila aron nga matudloan ako sila mapahinumduman sa pulong sa Ginoo. Aron nga ang ilang kinabuhi adunay paglambo dinha sa pag-ila sa Dios unsay dapat ilang buhaton aron mahimo nga tinuod nga mahimong tinun-an. Dili lang kay tinun-an nga gitudloan ka. The word tinun-an gitudloan ka. Amen. Pero dili ka mahimong tinun-an o tinuod ka tinun-an kung ikaw wala ni aplikar sa pulong sa Ginoo. Amen. Kaya ang tinuod ka tinun-an katulaman nakadungog sa pulong sa Ginoo o ilang gituman ang pulong sa Ginoo. Eyon si Jesus Christ. Kinsa katong muari kanako dili magdumot sa iyang amahan o inahan, sa iyang asawa o anak o mga igsoon ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinun-an. Kasi pasabot ni Jesus Christ din nga kinsa katong muari kanako nga dili magdumot, kinahanglan ba jud ta magdumot sa iyang amahan o inahan, sa iyang asawa o ang mga anak ug may igsoon ingon man sa iyang kaugalingon,
dili mahimong akong tinunan. Wala nagkapasabot nga kinahanglan nga magdumot ha. Kung dili ka na bitaw sa ginaingon pa nato sa mga mensahe katong mga miaging mga bulan, lagi kinahanglan nga kana bitaw mas nagaan din natong pagtagad ang Ginoo. Amen. Mas nagaan natong pagtagad o panahon ang Dios kaysa atong pamilya, kaysa atong ang anak, bana, igagaw o sa imong kaugalingon. Mas nagaan yun natong pagtagad ang atong buhi na Dios. Aron mahimo kitang tinuod nga tinun-an sa atong Ginoo. 27, o gisa katong dili mo pas-an sa iyang krus ug mosunod kanako, dili mahimo nga akong tinun-an. Ikinahanglan yun nga pas-ano nato ang mga pag-antos nga miabot nga ni kanato. Amen. Pas-ano nato ang krus is not a literal nga krus nga to ang pas-anon, kundi ang mga pag-antos ato ang yun ning pas-anon. Kanay uban gipapas-an na, nagsugod na pag-alagad sa Ginoo o sa dihang miabot na ang mga pagsulay problema, mga pag-antos nga na kaniya nga unta iyahan ng alsahon apan gikapoy dayon gibutang niya kini og wala na ngalagad sa Ginoo. Kapoy man di mga lagad sa Ginoo. Abi man ako padato ta. Daghan man noy pagsulay nga abot Ginoo. Mo lagi na. Pero ato ang hinumduman pag-ayo nga bisan daghan mga pagsulay, mga pag-antos nga miabot kani kanato, akala hinumduman, bisan tuod nga kita gipapas-an man ini, apan atong hinumduman nga atong Ginoong Kristo. Anak kanunay sa atong giliran anda mo tabang nga ni kanato. Iyon pa si Jesus Christ in Matthew 11:28. Duol kamo kanako kamong tanan nga gigapuyan. O gibukatan sa iyong gipas-an ug papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako kay malumo ako ug mapabusanon sa espiritu ug magapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong isangon kaninyo ug gaan ipapas-an ko kaninyo. Diha sa pagpas-an nato sa mga pag-antos, problema o pagsulay man nga miabot kani kanato, atong hinumduman nga ang atong Ginoo anda mo tabang kani kanato. Siyempre kapuyan jud ka, di jud ka makalahuti sa pag-alagad sa Ginoo kung ang imo lang una-una ikaw rin nagpas-an sa mga problema, pero kung ginaduli mo nga na sa Dios, nagpatabang ka nga na kaniya, makalahutay jud ka sa pagpas-an ninyo. Nagitabangan ka sa tong Ginoo. Amen. Verse 28. Kuno sa kaninyo naglaraw pagtukod og turi, tun-an una niya kini og iyang bana-banaon pila ang magasto aron pagsuta. Kung may igo basang sa laping nga ikapahuman, diini. Nagamit og word si Jesus Christ og pagtuon or tun-an ang mga butang nga gusto nimo nga mahitabo sa unahan. Kana bitaw dili ka mag dilali-dali. Nga kalit ba nga imuha din ang buhaton? Ilagbit kung pinakalit na ni mo buhaton, hindi nyo ka magbalampuson. Amen? O kalit ba nga makaingo ka, pangit man din akong ibuhat di ay, wa man din ni ayo, kay tungod kayo, wala nakaplano kini. Apan kung ginaplano ni mo kini, kung aduna kay tukuron ba nga turi, or balay ba, iginangan adunay plano, or tunan ba. Amen? Usa sa ato ang punto is land. Amen. Usa sa atong points karon is about land. Ingon si Jesus Christ ako ang basahon pag-usapa. Uno sa kaninyo naglaro, siyempre, nagaplano. Pagtukod og turi, tun-an una niya kini og iyang banak-banaon pila ang magasto aron pagsuta kung may igo basang sa laping nga ikapahumani ini. Ikinanglan adunay pagplano. Amen. Adunay plano nga pagabuhaton. Gani ang mga architect, engineer, adunay plano nga pagabuhaton. Labi na gyud ato madagkong building nga ilang pagabuhaton. Kay kung dili sila magplano,
Lagbit nga mapakyas jud sila. Amen. Gikinahanglan nga mahimo sila nga kanabitang makapalipay nga na sa tag-iya nga makaingon sila nindot jud kaayo nga pagaplano og lig-on kaayo. Amen. Lig-on kaayo. Labi na yun ang pundasyon mo ay pinaka-importante kaayo. Ang pundasyon matagilid sa maong balay. Kaya usaw man ang nindot kaayo ang balay, pagkaporma, pagkahimo, apan kung ang pundasyon ni ini, uyang, wala yapon. Dili ka magmalinawon sa imong pagkatulog ina. Kaya basi panahon sa paglinog, kasi dakugan ka, namdit yung mga masundiri panday, makarelate yun ni sila puyat-puyat ni ini. Amen? Amen? Diyan po sa itong pag-alagad sa Ginoo, kung huyang ang atong pundasyon sa pag-alagad sa Ginoo, wa jud tay kalinaw. Amen? Wa jud tay kalinaw. Kay lagbit, mabala ka man ka. Unsa po kay ungkan unugma? Unsa po ka ang amo ang buhaton ugma? Wa kay kalinaw. Kay huyang ang imong pundasyon sa pag-alagad sa Ginoo. Pero kung ginalig-on nimo ang imong pundasyon sa pag-ila nimo diha sa atong buhing nga Dios o atong Ginoong Kristo, magmalinaw jud ka og magmalipayon. Walay kahadlok o way kabalaka diha sa pag-alagad nimo nga sa Dios, nga sa diin kung ikaw nagalakaw man niini kalibutan na asa maka nagaadto wa jud kay kahadlok o kabalaka. Kaya side ka nga ang Ginoo nagauban kanimo, mao kana ang imong kalikon. Amen. So ang mga mason o panday, gikinahanglan kabalo na sila. Kung pila ka simento ang ibutang dinaa karon sa poste, dili po pwede nga maingon ang uban kanang bitong mga binuang kaayo nga uban pud nga mga mason. Ibis na unta nga ang semento dira ang ibutang ni alang postiha. For example, napulo ka semento kay dako pud nga pundasyon poste. Ang ibutang is upat lang ka semento. So dili mayo. Amen. Dili mayo. Pero diniya karon sa iglesia ni Jesus Christ kinahanglan nga adunay plano. Plano gyud. Amen. So wala pa na nimo buhata imuhan nang giplanuhan. Unya ikaduha. Imong gitun-an pag-ayo. Imong gitun-an. Kay ingon si Jesus Christ, kay kung dili kini niya buhaton ang pagplano o pagtuon, unya dili mahuman ang turi tapos niya ikapahimutang ang patukuranan. Baby ayon niya sa tanan nga makakita sa iyang sa maong gisamputan. Kung miingon sila, kini tawhanan nagpatugag-tugag tukod og turi apan dili day makahuman ini. Di ba? Naka-budget na. Amen. Agis kung tag-turi, dili na basta-basta. Turi nila kaniadto. Tig-on jud kay na. So, dinakaroon nahimo nato nga kini nga mensahe sa gingon ni Jesus Christ naghatag ka nato pahinumdum o pagtulunan aron dili ta biay-biayon diha sa pag-alagad sa Ginoo. Amen. O diha ba sa mga tao nga nakita nga ni kanato. Dapat sa dihang nakita nila nga ni kanato nga nahimo ta nga nagmadasigon sa pag-alagad sa Ginoo. Dapat padayon na yun na sa pag-alagad. Amen? Amen. Dagang mga tao karon nga nakalitan na ang uban. Mga kasilinganan or etc. Mga kailan. Makayon sila di ba? Dasig maganitawhan ng alagad. Mapipila ni ato mga bulan o tuig. Pero nawaan naman po sa pag-alagad. Kung dasig pa magani sa tuwa ng pangalagad na. Igsoon. Pero karon balik naman po sa iyahang binuhatan. Kaya nga naman, wala makalahutay. Dasig kayo pipila ka bulan o miabot magtuig. Apan miabot kung ang panahon nga wala siya
Lahutay kay miabot ang mga pagsulay nga na kaniya. Wala sa nakapadayon. Kung daghan mga tao may baby ay nga na kaniya. Ingon mo mga lagad ta pero karon malagi. Balik mo mo kasi binahatan nga dili may. GBI na. Unsa hinungdan? Kay kulang ang iyang plano. Kulang ang iyang pagtuon sa pulong sa Ginoo. Amen. Unsa hinungdan? Kung kulang ang hinungdan o resulta di ay kung kulang ta og pagplano o ang pagtuon diha sa pulong sa Ginoo, uyang gyud ta. Kita makalahutay diha sa paglagad sa Ginoo. Number 1 nga mo baby ay kanako sa Satanas. Wala ka kalahutay lagi. Amen. Katawaan ta. Ha? Pero kung sa dihang mi alagad na sa Ginoo nagaplano ta usay dapat atong buhaton sa unahan. Amen. Aron mamahimot ang lig-on kanunay sa pagalagad kana kaniya ug di ta makahilayo nga na kaniya. O nagatuon ta diha sa pulong. Aron madaog nato kanunay ang pagsulay o mga pag-antos man may abot kani kanato labi na ang buhat sa kaaway. Amen. Kung buhaton nato kini magbalampuson jud ta kanunay ug dili jud ta kabibiayan sa tong kaaway o sa mga tao. Mahimo inunta nga magpabilin nga makapanalangin yan kanila. Magbalampuson jud ta kung kita magtuon kanunay sa pulong sa Ginoo. Ingon pa sa Ginoo nga anak ang Joshua in Joshua Kapitulo 1, Joshua Kapitulo 1, versikulo 8. Ayaw gayud kalimti ang basahon sa balaod. Meaning to say, ayaw kalimti, imuhan yung basahon o ipagahinungguman. Kinahanglan, nga tun-an mo kini, adlaw o gabi o paginabuhi, sumala sa tanang nasulat nini, o magmauswagon ka. Wala din nagisgot o magmauswagon ka na madato lang ka. Kung sa'y ihatag sa Ginoo nga nakanimo, dawato na to. Number 1, gisgutan ini ang magmaswagon ka. Muswag ang imong kalit-on. Panahon sa mga pagsulay man problema ng mga abot kani. Muswag ang imong pagtuo pagsalig nimo nga na sa Ginoo. Amen. Mao jud pinaka-importante. Sa diha nagatuon ta sa pulong sa Ginoo, muuswag ang atong paghigugma nga na kaniya. Ano muswag man kay nagaplano ta o nagatuon diha sa mga pulong. O di yun na kami dayan, mga kaibigan. Verse 30. Og moingon sila kinitawhana, nagpatuga-tuga og tukod og tori apan dili day makahumani ini. 31. Another example. Ingin ni Jesus Christ niya. Kuna mo sa kahari nga may 10,000 kasundalo makigubat batok sa laing hari nga may 20,000 kasundalo, iya unang tunan o gugman. Kung makasukol ba siya sa maong hari, siyempre makigubat siya sa 20,000. Nga, ang iyahang sundalo, napulo ra sa pagdaog diyan na. Amen? Gikinahanglan ang pagtuon kanunay. Amen? Gikinahanglan ang pagtuon kung makasukol ba sa niini. Sa maong hari. Kung dili siya makasukol, magpadala sa mensahero sa pagtangbo sa mong hari, sa tangatuwa pa siya sa layo, aron makigsabot-sabot alang sa kalinaw. Kung nilang ginabuhat kani adto, kung magpadala og mensahero kay wala pa may cellphone kani adto. Or messenger ba mo chat lang. So, na ipadayon ang ban kay wa may kayo sa inyo ha. Magdala na sila mensahero, ang hari magsulat. Ina dito Hindi lang makigubat. Inaana po na sa itong pag-alagan sa Ginoo. Amen. Amen. Ang ipasabot din ni Akaron, as we apply this word, giginahanglan atong pag-inumduman nga atong kaaway nga mao sa tanas. Kuyaw po, amen. O dili basta-basta. Amen. Dili basta-basta. Muna gikinahanglan tun-an nato kanunay kung say dapat atong buhaton aron mapildi nato siya. Siyempre, atong buhaton jud aron madaog nato ang kaaway. We trust God, not we trust ourselves. Amen. Aron madaog nato mapildi ang kaaway nato kay dili pod basta-basta ang kaaway. Siyempre, labi gahom ang kaaway gihatag mo na sa Ginoo nga kaniya. Wala magibawi sa Ginoo ang gahom.
authority na gihatag sa Ginoo nga anak kaniya. Nagitugutan mo po siya nga muguba, daot sa mga tao. Para tagaan po niya ang kanabitang free or kanabitang kagawasan ang tao. Kung asa mo pili. Amen? So, dili basta-basta po na itong kaway. So, ang atong buhaton karon is kinahanglan tun-an usab pagdaog ang kaway. Siyempre, madaog nato, mapili nato ang kaway pinaagi sa gawon sa Dios. That we trust God, not we trust ourselves. Iyon pa in Proverbs chapter 3 verse 5 kung sige ko dito. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Saligi ang Dios sa bug-os nimong kasing-kasing. Ayaw pagsalig sa imong kaugalingon. Amen? Kaya kung musalig ka sa imong kaugalingon, ihalang ka ng salig sa imong kaugalingon, pili nyo ka. Pili nyo ka magbalampuson. Madaog nyo ka sa kaway. Pero kung ato ang ginahinumduman, nga ang atong Dios, nga atong gilaganan dako, o gamhanan kayo, o diha talaga salig kaniya. Mapili nyo nato ang buhat sa kaway. Amen? Amen? Dalaygon ang Diyos sa walay katapusan. Usa sa ato ang ginabuhat, aron mahimong mahimong tinuod nga tinunan. Kaganihan nag-iskuta og about plan. Ha? Ikaduha, tun-an. Amen. Pagatunan. Ikatulo, trust God. And syempre, spend time to God. Matag yung panahon nga na kaniya. Mugahin o panahon nga na kaniya sa pag-ampo. Aron madaog na ito ang buhat sa kaway. Kung dili sa makasukol pagpadala sa mensahero sa pagtagbo sa mong hari, samtang ato pa sa siya sa layo, aron makigsabot-sabot alang sa kalinaw. Sa samang pagkaagi, walay bisan kisa kaninyo nga makahimong o mahimong akong tinunan. Gawas kun iyang biyaan ang tanan nga anak niya. Number 1 nga atong biyaan ang garbo. Amen. At dili kita dapat musalig sa atong kaugalingon. Ha? Kung musalig kita sa atong kaugalingon, di kita magbalampuson. Di kita magpadaogon. Di kita malahotayon sa pagkalagas sa Ginoo. Managikinahanglan, we need to plan. Siya dapat atong buhaton ka nang ma-attend yun sa mga bulaton sa Ginoo. Kaya diha, sa dihang nag-attend ta sa bulaton sa Ginoo, ginapilikon po nato nga atong pagtuo o salig nato nga anak kaniya. Magtuon kanunay sa pulong sa Ginoo, ano masayran nato, siya dapat atong buhaton. Amen. Aron mulig-on ang atong pundasyon. Kaya atong pundasyon maos ang atong Ginoong Jesucristo. Last verse nato, Matthew chapter 7, verses 24 to 25, 26 to 27. 24 to 27, sa gingon diri ni Jesus Christ. Busa ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti. O nagtuman niini mahimong usa ka malamong tawo nga nagtukod siyang balay diha sa bato. Sa diyang mibundak ang ulan o mipaha ang mga suba, o ang hangin mihapak o mikusukuso niya atong balaya, ang balay nag-refer niya sa ato ang kaugalingon. Kaya balay na sa Ginoo. Amen? Amen. We are the temple of God. O kining mga baha, hangin, na mihapak, usog nga hangin, nga nasa balay. That is the problem. Pagsulay, mga pag-antos buhat sa kaway. Ha? Apan, yun siya. Wala kini matumba kay nagtukod man diha sa bato. Likod nga patukuranan o pundasyon ang bato nga mao si Ginoong Kristo. Apan ang tanan nakadungog sa akong isulti og dili motuman niini, may sama sa usa ka taong buang-buang. Kaya nagtukod siyang balay diha sa balas. Sa diyang mibundak ang ulan o mibaha o ang hangin mihapak o mikusukuso niya itong balaya, natumba kini o naggulo ba. Kaya wala man nakabutang diha sa lipod nga patukuranan pundasyon. Amen? Wala diha sa itong pag-alagad karon. Aron nga likod kanunay atong pag-alagad sa Ginoo, kita magbalahot tayo. Ibutang nato kanunay atong mapangunawa o atong kasig-kasig diha sa itong buhi nga Dios. Kaya mao si Ginoong Jesucristo. Mga giginahanglan, aron mahimo kitang tinun-an, we need to plan. Usay dapat itong buhaton. Aron pagdaog, mapindi kanunay sa kaway.
Amen. Wala laing motibo ganon mi adto ta sa simbahan. Aron sa pagkain kana o pagpasalamat sa tubig ng Diyos. Amen. Kaya kung lahi gani atong motibo tungod lang sa butang, etc., di kita magbalaho tayo ni Anay So. And we need nga kinahanglan adunay pagtuon. Amen. Tun-an kanunay ang pulong sa Ginoo. Ug tun-an pod kanunay ang kaaway unsay dapat atong buhaton aron mapili siya. Amen. Adunay pagtuon aron kita magpadaugon sa kanunay. Kung dili kita baybayon sa mata. Amen. Kung dili mahimot nga magpabilin nga makahatag og maayo nga kanila. Amen. And we need to spend time to God, to read His Word, to pray. Muduol kita nga na kaniya sa mapag-ampo. And we need to trust God. Amen. Mga panindo kita. Amen. Papasalamaton kita nga na sa Ginoo katungod kay maayo kay sa itong kinabuhi. Samtang kita nagabarog, nagatindog, magapamalandong kita. Diya sa kaayo nagihatag sa Ginoo nga ni kanato. Labi na gyud pagluwas sa Dios nga ni kanato. Salamatan nato sa Ginoong Dios. Nga labing kamahalan. Dako kayo among pagpasalamat kana kanimo tungod kay maayo kay kasamong kinabuhi. Thank you so much, Lord, sa mga word nga among nadumugi ni oras. Sa diin ikaw nagatudlo nga ni kanamo. Kasi dapat mo namong buhaton aron mahimo kaming tinuod kay imong tinunan. Number 1, Ginoo. We need to plan. Adun mi dapat nga pagbuhaton nga magplano. Kasi dapat among buhaton, Ginoo. Dili lang kay magplano o Dios para sa mong kaugalingon, kaugmaon, nagaplano o nagawon lang mi para makakaon mi. Hindi kinahanglan nga nindot ang among trabaho o motrabaho ba mi, maghago mi pag-ayo kay para makakaon ang mong pamilya. Dili lang din iapot to po Dios. Labi na gyud Ginoo ang pinaka-importante nga magplano mi unsay dapat ang buhaton para mag-glorify ka sa mong kinabuhi. Malagad kami, mutabang mi sa mga bulaton nimo Ginoo. Mugahin min panahon sa pag-attend na sa mong bulaton. Aon Ginoo, malikon mi, mulambo kami sa pagtuo nga nakanimo. And we need, Lord, nagikinahanglan magtuon kami diha sa mong mensahe. Magtuon kami kanunay. Usa dihang nagatuon kami usab Ginoo, masaya lang pud namo say week ni Satanas aron nga kami magpadaogod ang mapili na mo ang kaaway. Diha na mo masayran diha sa mga mensahe o pulo diha sa Biblia. Kung siya dapat na mo buhaton. Ang buhaton diha ko Dios para magpadaogod kami kanunay patok sa buhat sa kaaway. Walagan lang gyud kami diha kanimo nga kalaw tayo. Tanan namong buhaton o Dios nga makayuhan ang buhaton para kanang kanimo. O diha, mapili na mo ang kaaway sa kanunay. Masubok sa nini. Salamat, Lord. Ikaw nagatudlo nga ni kanamo, gikinahanglan nga kami musalig lamang nga kanimo o dili kami musalig sa mong problema. Ang mong paginumduman kanunay, ikaw kanunay o Diyos, anak kanunay sa mong kiliran, anda mo tapa ka ni kanamo. Ang tanan nga among pagkabuhaton Ginoo, ginasalig yun na mo kini ang tanan nga anak kanimo. Nag-aangkon kami o Diyos, na dili na mo kini makaya o mabuhat kung wala imong tapang Ginoo. Diha gyud mo salig anak kanimo Lord kay kamahalan man ka nga Dios ang ginagaran. Salamat kay Lord sa tanan-tanan nga imong pagkabahaton pa sa mong kinabuhi sulod nga mga adlaw, semana o bulan katuigan. Salamat kay ikaw kanunay nagauban nga ni kanamo. Salamat sa imong paglikod nga ni kanamo. Aron kami padayon nga makalagad kanang kanimo tili. Mulahilo nga na kanimo. Kundi budot hinuon kami. Mas budot hinuon kami sa pag-alagad kanang kanimo. Salamat kay sa tanan-tanan Ginoo. Tanang kadungganan kay mayaan ini mo rasa. Anak lagi kanimo Ginoong Hesus ang tanan. Igatugyan ug kinabani. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. Mga palakpak kita sa Diyos. Amen. Dalayon jud no atong buhay nga Dios. Salamat sa mapulo nga atong nalugan nga kinahanglan jud kita magmalig-on
Amen. O akong pagbabasang diri mahitungod sa paghatag diri sa Mateo 6:19. Ayaw kamo pagtigom og mga bahandi alang sa inyong kaugalingon dinhi sa yuta, kay tay-an lamang kini og kutkuton sa anay o kawaton usab sa mga kawatan. Pagtigom minuon og mga bahandi alang sa inyong kaugalingon dito sa langit, din walay taya og anay nga makakutkot niini ug walay mga kawatan nga makakawat niini. Kayain gani ang inyong bahandi ato usab dito ang inyong kasing-kasing. Amen. Dalaygon jud no atong buhay nga Dios ug salamat sa atong nabasa ug atong pagkakantahon muhatag sa kalipay. Muhatag sa kalipay diha sa Ginoo. Muhatag sa kalipay diha sa Ginoo. Daygon ta ang Dios, musalig ta niya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Ama na lang itong Lord, salamat Lord sa imong kaayo Lord sa mong tagsa nga kinabuhi ginugan. Salamat Lord sa mga pulong Lord nga among nabati ginugan na dili katugan malabay nga kawang kundi Ginoo ma-apply na mo Lord sa mong tagsa nga pingkasi kinabuhi ugan. Salamat usab ginugan nining salapi ginugan kinugan makahatag ginugan nga magamit ginugan sa imong kahimayaan ginugan. Kung asa man sila mo adto ginugan mga si Pastor Lord uban sa mga young people ginugan maga-serve diya kanimo Ginoo magamit ginugan. Salamat Lord sa tanan o God bisan man Lord sa kanunay ginugan. Ikaw ginugan magapadayon magapanalangin Lord sa among mga buhat sa among mga kamot. Magapaninda, maga-drive ug mga masunbanlay ug mga maghuhuma ginugan. Ikaw ginugan magapadayon ginugan magauban ka namo sa matag adlaw Ginoo. Salamat Lord sa tanan ginugan kini akong ginabalik ang dungog ug himaya nagagikan diha kanimo ginugan. Salamat Lord sa tanan kini akong ginaampo ginapasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, praise God. Okay, so sa to ang mga pahinumdum o announcement nato. Next Sunday diya sa Bliss no. 28 karong next Sunday ang anibersaryo diya sa Bliss. Kinahanglan na alas 8 na dito alas 9 sugod na yun na. Kunya mo lakaw mami karon kay dito mi sa Bliss magsabot mo. Sabi yun atong kanitong mga sinapat ito ninyong i-contribute na lutuon ninyo yung amutan po. So, para po nga kita po nila nga doon ako yung pagkuhan po tapang po ito. Muna, magsabot lang mo diri labi na sa sakyanan no, sa kuhan sa mga yunana sa Tagsawa kay wala kayong mga sakyanan dito Tagsawa sa dapat yung muhatol. Kisay mo sundo dito sila may top down no pinapangay lang yun para po nga maka-attend po ng taga-Tagsawa iloy kayo layo yan kung yung may sakyanan ng uban. Okay? Ano lang so prayer meeting na to Wednesday 7 PM ang start mag-share na sa Judith to the last no Narika Christian, okay? Okay, so wala ka akong